Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mahimbungtag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes. Lunes Santo na karon mahigala ni anata sa Holy Week, nanata sa Semana Santa. So Lunes Santo na karon. Adlawng Lunes mahigala pitsa 30 na nining buwan sa Marso tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutaran karon nga buntaga mga kaigsunan. Aros Obispo sa Sugbo, Albert Oy nangos pagtimaan sa Palm Sunday kagahapon sa Cebu Metropolitan Cathedral nga mo'y sinugdanan na sa Semana Santa. Straight to the point. Bindita sa lukay kagahapong adlaw mga sukid di paminaw, no? Nakapabindita ba ang tanan? No, with due respect sa mga igsuon nga naa sa tinuhan. Pero katong mga Katoliko nakasimba ba ka o nakapabindita ba sa ilang mga lukay mga higala? Sa iyang humili, no, ni Bishop Abitoy, di pa hinumduman ni ini ang mga magtutuo nga dili lang kini usa ka selebrasyon kundi usa ka imbitasyon alang sa usa ka panaw uban sa kalipay o kasakit subay sa pagtimaan na sa Semana Santa. Straight to the point. Gihisgutan usab sa Arsobispo ang pagpakigbisog o pag-antos karon sa katawhan tungod sa kataas sa presyo sa mga palaliton. Straight to the point. Grabe gyud mga higala intang pagtaas no sa presyo sa mga palaliton. Nya bisan pa man mga kagalaag itangtango ng excise tax day, ma-feel gyud gyapon pagkataas gyapon. Pero kay bawo kay indikin sa Vietnam, ilang gitangtang ang mga government nga mga taxes ug uban pa ni ubos ang ilang petroleum products sinon dito, ha? Kada nagpagtagad lubutaga sa atong pamanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nga sa pikas nga bahin ang Department of Trade and Industry kung DTI nakakuha karon sa pasalig gikan sa mga dagkong manufacturers nga dili mo pataas sa presyo sa basic goods hangtod sa Abril 17. Straight to the point. Naot punta mga kagalaan nga kinini ang matapos labing daling panahon no og dunay negotiation nga mahimo mga sukid dig paminaw mas maayo total sa side mahigala sa Amerika ang ila mahigalang objective pagtangtang mga kagalaan sa nuclear program sa Iran nakuha naman kaha matud pa mahigala ni President Donald Trump. So medyo angay matarong na siguro nga mosod na sa negosasyon. Pero depende mahigala kay ang Iran sad mga kaigalaan medyo nagmagahi. Ato ni hatagag pagtagad ron nagmagahi ba or nabahin ba ka na silang duha? Nabahin ba ka ni ilang mga leaders or unsa ba kaha? Kay do naman po mahigala mga presence nga gihatag ngadto kang US President Donald Trump pag matuod kaseryoso sab sila no sa negosasyon. Straight to the point. Malagmit doon na iban nga gusto nag-negosasyon, malagmit doon na iban nga dili. Or baka art of negotiation lang ning ilang gihimo. Tagan-tanig pagtagad lubutagas tubat-ubat usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. lakip ang US, utrosad mahigala nga niingon willing maminaw sa negosasyon, pero ni ready pod sila mahigala sa ilang ground troops dito sa Middle East. Straight to the point. Tagan-tanig pagtagad lubutagas sa atong paban-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin, andugang mga balita may gila 3 ka milyon nga mga pasero gibana-bana sa Philippine Coast Guard nga mobiyahe paingon sa lain-laing mga lalawigan subay sa pagtimaan sa Semana Santa. Straight to the point. Sa abroad, ang Iran mahigala ni pasangil sa Amerika nga sekretong nagplano o ground invasion samtang nagpahigayon og negosasyon. Straight to the point. Mo mga higalay giingon nga pareha no ang duha ka habig kay mo gina mo negotiate ka from the standpoint of strength mga sukit ti paminaw mo na kasabot ka sa part mahigala sa Iran nga medyo willing sila mahigala mo negotiate gani mga kagila mga statement dili sila mo negotiate ang America is negotiating with itself pero nipasangil po sila mahigala nga ano man ni si Trump nga willing mo negotiate pero na may mga tropa mahigala nga nidaghan magsamot ning tropa sa Amerika
Straight to the Atong point. hatagag pagtagad lumutagas tumaduman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ang USS Tripoli nga nagdala og 3,500 ka mga US service members giingong naabot karon didto sa Middle East. Straight to the point. At sa nintagaag pagtagad mga sukitig paminaw kay ang ato mga pahinaot nga madali mga higala ang gubat o kahuman or baka mahuman mahigala pinagi sa negotiation. Tanaw na mga kaigalaan kay 15 point deal kini sa Amerika. At panibaw sa Iran mahigalag pangayo og 5 ka mga puntos sa ilang negosasyon. Ato nang hatagag pagtagad mga sukintig paminaw. Kini gubantang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.